Hello guys, welcome back to mga asoy ni Kuya Goliath. Og nga tingala mo guys no kay every episode na atong upload diri guys. Nanatay daily drama no sa mga asoy. Og bagong bayani but asahan din niyo guys ang full episode no every Saturday of course. So ang title guys, so according sa thumbnail no adunay title nga ang misteryoso sa Baryo Kaong. So unsa ga ang misteryo guys nung naglingin diri nga drama. So dito maglakan ato ng paminahon ang first part. Nga sinuwat ni Ma'am Ingrid Bertolaso, Directress Ate Martes Parba Alboris ang atong spinner Kuya Joel Betsy. Soundman Mr. Ricky Bangis garing niya atong recording audio editor while ay nang tangiya sa King Binting and roof installation si Kuya Ariel Mangkaw. Di kita maglangan maigala di ang urang adlaw sa kung asoy kaninyong misteryosong kaong. Pag-amping mo sa inyong lakaw ha, Pulong? Salamat, Hiraya. Ikaw sa pag-amping din eh, upad sa itong mga anak. O, Pulong, magpaabot ni si mong pagpauli. Hinaot ka mahalinan mo og ubay-ubay. Yan po lang ka na, Hiraya. Sa kanunay, Pulong. Sige, ato ako. Kay hapit ang oras sa among sabot sa akong mga kaubanan. Ang sige, amping. Mwah. Nabusog ka ba sa pamahaw? Busog kayo. Ikaw na ang nagluto. Sama ni mo kalami. Hoy, sige binuang ha? Hindi mo ko na binuang yung ako, God. Tinuod ko na. Gusto na, oy. Naglangay ka lang kita. Ikaw na rin paaboton na sa mga kaupan. Bitang asawa ko. Kinanglan niya sa'yo gid ming maabot sa Baryo Kaong. Kay tabo dito. May kay daging tao. Aron mahalin mi og daghan sa mga baligya. Ay, tuo di ay. Dado makato ni mong ubang mga manok nga igbabalik ya. Tuan naman, ako naman tong gandam. Oo, makikigyandan na din mo. Kadiyot ha, kaya kung kuhaon, aron makagika na ka. Sige. Salamat, Yami. Diana! Si Pulong, daan na ba? Yan ako. Diyan na ba ninyong baligya dito sa Baryo Kaong? Siyempre na, Sige. Kun mo, pugi ka na ta. Ato na sa Baryo Kaong. Agaban. Panghunong sa ta. Mamahuwayo na ta. O kinsa ka tong gigutom o giuhaw. Wala, sige. Dili mo na ta nining hawan. Maayo kay landong. Tay daghang kakahuyan. Ipahimutan ang mga karwahe. Nga gikargahan sa itong mga baligya. Oops. Yakoy kamuting kahoy dire. Kasi ganahan, ari lang. Pagkuha dire, ha? Nabulsangin na, linumag. Kuhan mo dire, ha? Pagkuha dire kon, kamuting bagon. Dasad ko'y linungag nga itlog, mga kauban. Init pa ning akong itlog. Lami pa kayo ni kay init. Yawan. Init pala yung ikaw ka na. Uy, suran. Usaran. Usaron? Santo, nakilog mo. Hilo mo. Suno. Alam mo pagsaba. Ayaw mo paglangas. Mamati ta. Uy, ano? Nahalasan, daliba. Aligi mo pagsaba. Paghilo mo. Nawa na. Wa nang tingog sa lobo. To na to. Ipalayo na to. Sigurado ka, Pulong. Oh, wala sila. Sila,
Sato pa. Daghan sila. Dili ko sigurado kung unsa kadaghan. Pero sigurado ko nga dili lang kay usara. Oo niya. O sa may paminaw ni mo. Luwas ba kita sa kakuyaw? Luwas na kita. Tingalig tuwa na to sa layo. Moralag na sa dulang kami naman. Ay, salamat ka. Sige mga kauman. Watiwas na kitag pangaon. Aron mapadayon na kita sa atong panaw. Yami, nahurot na ba nimo ang imong tindang mga manok? Ni gamay na lang. Ikaw, hurot na imong mga uling? Oo, nahurot na ang 20 kasako. Gipakyaw man. Uy, nagrasyahan gudi ay ka. Lagi. Gidaman ni Pulong ang 50 kasako nga uling dito sa Baryo Kaong. Alabing siguro mahurot gito dito. Daghan di kay nagtao dihang Baryo Kaong. Ha, labi na kay tabo ron. At man ito mo data ng baligya dito. Bisan unsa na lang. O sabay dahil ni Aki para ibaligya dito. Ang bisan unsa lang sabgod nga pwedeng matumo dito. Nagdagan itong ubay-ubay nga buhing manok namo. Wentag mahurot to Nagdasap tog mga utanon. Lamas ingon man itlog. O maayo kay daghan dahil siyang itumo dito sa Baryo Kaong. Mao, hinaot nga mahurot tong mga dasa tong mga pari si Raya uy. Magkatabang-tabang taon sa tong inadlaw-adlaw nga pangonsumo. Buligan unta sila sa kahitasan ug ipalayo sa kadautan. Doon lang kita sa Baryo Kaong. Doon lang ta mga kauman. Doon lang ta. Mga tag, dali rin mahurot ang atong mga daang tinda. Aron, makabalik na ka sa atong mga pamilya. Oh, uy! Mga kauban, Sabi! pagbantay ka mo. Unsa kini sila? Pulong! Gusto! Unsa kini sila? Unsa yung tuyo na mo. Laom na mga gabi Upa man dyan mabalik si Pulong. Ano maka? Diyos ko. Walang utida-utang na hitapo sa kumbana. Walang uta. Laom ng kagabi man. Wa pa man mabalik si Aki. Dili man ginhapon nga dili siya mauli sa ingon na ining mga orasa. O manumod na siya. Bisan nagdili mahurot ang iyang tinda, mapauli mo yun na siya. Paano man ka? Naon sa man ka ang akong bana? So ayan guys, andong nga na to no, ang first part sa mga aso ni Kuya Gulat no, nga doon title nga ang misteryoso sa Baryo Kaong. So mag-uuling pala ni mga kuan guys no, kini magtiayon no, si Raya, si Pulong ug katong si Yani no, uling ang ilang nagunang panginabuhian diri sa baryo guys no. Og wala kabalik si Pulong og ang iyang mga kaubanan. Kinsa magatong niatang nila guys no, nga wala man katingog uy. Mo nagato ang giingon nga ang misteryo sa Baryo Kaong. Guys, unsa gato mga tulisan gato or mga nilalang gato sa kangit-ngit ang niatang nila nga wala arbas la katingog unsay nahitabo ga nila no. Og nabalaka na gyud si ang mga asawa no nga nabilin guys sa ilang mga panimalay si Raya ug Yaon. Nang hinaot siya guys no nga walay daotang mahitabo sa iyang bana.
So kakaabang-abang guys no ang sunod pa ning mga parts no. So ugma guys, part 2 ta sa mga asoy ni Kuya Goliath.